kabika, welcome to Panginoon Public Market. Suruhin lang sa dito. Ayun din sa Panginoon po. Ay, sabi nila. Dilawan na lang guys. Naurang. Hindi makawag dilawan. Hindi sige tatanaw. Ano ba ka magagaw ito? Tawa. 2,000 years later. Evening or maayong bundag unsa pa ninyong makitaan aning mga kabingka. Okay? So kaning inyong makitaan sa akong vlog karon mga kabingka kay ipakita na ko sa inyong mga kabingka mga katong bag-o na ko nga picture o katong pinakaluma akong akong iingon no, akong iingon karon mga kabingka kung unsa ni mga unsa akong mga karanasan ani nga mga picture, di ba, mga old or new nga picture, di ba, kung unsa ni para sa ko nga moment ani mga kabingka, sadness ba ni or happiness. So mao na atong sa lexicon sa akong mga old, mga new, mga pictures or mga larawan mga kabingka. So di alam mo mga kabingka kay mangita pa kog mga karon mga kabingka, first picture nako mao ni mga kabingka. Yes, kana nga picture mga kabingka ang atong ipakita. Kana picture, first picture nako mga kabingka kay mao nang moment nako mga kabingka nga niagi kog bullying, no? Niagi kog bullying sa isa ka eskwelahan. Kana siya mga kabingka is grade 2 ko ana. Syempre pila may edad ng grade 2. Sakit kayo mga kabingka, no? Niagi kog bullying. Dili lang kay basta may lang tatog ka ng may lang tatog kan sa katsawan ka. Ang kani nga bullying ako mga na kuan ba kanang physical na kay mga kabingka, no? Kung kabalo lang mo mga kabingka, syempre ako mahadlo ko sa una. Sorte na kay mga bata karon mga kabingka kay nanay mga balaod sa mga kanang magbuling-buli bitaw ka sa mga kuan kanang kapwa estudyante nimo mga kabingka nga matanggal sa eskwelahan, kumabalaan nga nang bully ka sa imong kapwa. Dapat lang pud na, no, sa mga abusado nga mga estudyante, no? Sakit kayo mga kabingka kay syempre katsawan ka sa una. Dili na ko ang nangawon na hinumduman mga kabingka, no? Kulata sa naong, no, gisumbag sa dagway, sa kilid, badyak diri sa dughan, badyak diri sa likod, no, sampal diri, batok diri, di ba? Sakit kayo. So naingon ako ang mga kabingka, mga inana nga mga estudyante. Mao ni bagay sa mga tao nga mga estudyante nga mga abusado, dapat sila matanggal, no? Kay luoy kay itong gipangbuli mga kabingka kay related kay mga kabingka. So matambag na ko sa mga ginikanan, no? Dapat ay abi din ninyo malipay na kayo ang kuan, malipay na ang inyong mga anak ko, no? Dapat lang yun yung mga kabingka, yung mga anak kay pangtan-on ninyo kamusta yung schooling, no? Kamusta yung schooling. Sige niyo yung istorya, malay no, malipayon kasi wala ka bertingap, matingalan ka nga ang anak dili na ganang eskwela kay naay kahadlukan, di ba? Naay kahadlukan sa eskwelahan kay naay tan-aw niya murag naa ditong demonyo. Di ba? Mao na yang kahadlukan ng mga kabingka. So ang matambag no sa mga ginikanan, no, pangtanan mo bisag ganang high school or college, no, naagi po ni mga bullying. Pero mas okay lang siguro kung bullying nga kanang ganing katsawan ka, ang kanang bullying nga kanang kapata na ka, di ba? Kanang physical na gyud, may natutong emotional og
emotional pa, physical pa, mas lala pa na siya mga kabingka mo na kung maingon na ng mga kabingka mo sadness kato nga kani nga picture ang atong unang gipakita mga kabingka. Okay, karon mga kabingka mo ning picture number 2. Okay, mao ning number 2 mao ni among Christmas party mga kabingka sa among gitrabahoan no, para makita na mga bugas no. Wow. Thankful kay ko sa akong mga boss no, kita tayo mga bugas no. Kana tanan bugas da dili na ako kanang duha ka sako di mga kabingka. Char lang gud nagpapikpik para ingon daw ko na ba ko anong bugas pero dili gud no. Kuan basta hindi kuan karong December po makadawat og isa ka sako nga bugas no, ana man na pag ana man na sa mong gitrabuan pag madugay na ka nakay maayong madawat nga grasya mga kabingka. So kanilang dagat salamat mga kabingka. Picture number 3 mga kabingka. Mao ni nga picture katong December 31 mo December 31 2019 nga kuan sa tawagan na kanaganing nahubog ko. Gitripan ba na mga kabingka no, pizza uno na mga murag nga na nakadlaw na gito pizza uno na day no 2020 New Year nahubog juga na mga kabingka wa jud ko kuan ba siyempre may lang gud kay giinom mga kabingka siguro gikapoy kay awas no wala pas condition ba nahubog ko na kailangan gipicturan na ito pero tinakong hubuga din sige hiram-hiram sa akong cellphone para kung na ako yung katingalan picturan ito mao na akong picture number 3 no kaingon nyo pala hubog mga kabingka ang picture number 3 dito na sa may Digos City. Picture number 4 mga kabingka. Yeah. Picture number 4 ana mga kabingka. Mao nang picture nako mga kabingka nga among recollection no. Ikaw kung eskwela kag mga private school na may mo mga recollection mga kabingka. So kana mga kabingka no na kung giyagyag no na kung mga pas nga mga kaagin ako mga kabingka, di ba? Nila ko dito sa ito nagkuan sa mo nag-recollection sa mo mga kabingka, no? Napi sadness, napi happiness, anak man gid na. So, kanang inyong iyagyag inyong mga yung samahan sa inyong mga kauban sa trabaho, sa mga pamilya, di ba? Yung na di mga kabingka. So, paminawon ka sa nag-recollection sa inyo mga picture number 5 or the last picture na ko mga kabingka. Mao ni ang picture nga katong ato mi sa Juji Lagan ni Yumil Carion no na diri sa may Alving sa may Rojas banda ni sa may Ateneo no kani siya nga picture mga kabingka. Tapos dala good vlogging dala vlogging parada makita niyo na kanang nagkuan kog mga kanang shoulder bag mo na kung una na kung sudlan sa kung mga vlogging setup mga kabingka no. First time na ko na no nakasulod anang Juji Ilagan kung unsa na nga kuan makaingon gani ko dito wala nga anay no social kayo kay na ignorante kansawan gani ato mga maestra dito sa ilang admin one day automatic katong pultahan nila dito sa ilang kuan mga kabingka katong ilang gate kaning unsa day mga kabingka no kana ganing ilang pultahan sa ilang kuan sa ilang opisina mga kabingka. Pati na mong katawa ni yung kay siyempre wala nga to first time nga mo
automatic po kabre ka na ganing pag masulod ka na mo ana de kalit mo abay sulod din mo grabe gito mga kabingka mong kani nga picture gani mo yung makita na ni mga kabingka mo din ako kung pinakalas din mga kabingka picture number 6 no kani nga picture mao ni katong nagtrabaho ko nag-ad ko bunot makita niyo sa akong vlog katong nag-ad ko bunot niya nasamad ko ato no nasamad jud ko ato sa scene mga kabingka kay gani itong scene na rito abi na kong matipanos ako mga kabingka wala di ay no miracle gamot jud ng malunggay no malunggay lang tong nakatambala no kani siya makita niyo nagkuan kog selfie aning kabunutan no nag-ad kog bunot ang kanang bunot ang mga bingka nagpasalamat ko na nakasulod ko na akong gitrabahon kay na ako'y nakatunan no ako wala man jud ko nagkuan na ng mga farming diri na ako nakatunan kung unsa ding mga tamang pagprocess sa mga ang kanay din bunot fertilizer din na sa kanang pwede din na siya isagol din sa kanang magtanong kag kuan kanang mga lagot mo mga gulay mga inana ba isagol mix nimo dito diba isa nang kuan na kanang pagprocess aning sa tawagan ni kaning bunot no makaingon di ko nagpasalamat ko nakasulod ko anang akong gitrabahoan ng mga kabingka thankful kaayo ko no pasalamat ko sa atong mahal na Ginoo nga bisa og unsa nahitabo sa akong kinabuhi nga kuan lang team positive lang gyud mga kabingka kay syempre ana man gyud na buhay ay weather lang di ba kuan kanang team positive lang gyud mga kabingka so bisan og kapoy kayo sa trabaho normal man ang kapoy no normal gyud ang kapoy man gay nang matulog di ba kapoy so ay yung tulog og kanang kuan so ay yung tulog og isa ka adlaw nang dili mo kuan di ba pag matay na kapuya di mo bangon no kapoy gyapon matulog so wala man siguro mga butang rin sa kalibutan nga dili kapoy so kanilang mga kabingka kay mga kabingka no pasalamat day ko kay Wex no sa pagtabang dahil sa akong kuan mo nang nakapalit ko og ano kani ang amigo ni si Wex pasalamat lang yun ako ni si Wex kay kanang mag-order ko sa mga Lazada or Shopee siya man gud ang akong kuan ang kanaganing mura og take order sa kuha nagpasalamat kay kog dako aning Wex kun wala dili tungod sa wala kay wala mo koy account siya ra man ay account anang kanang mga sa Lazada or sa Shopee no pasalamat ko sa imo Wex ay siglabay-labay ng mga Wex ay si Jumong Rodriguez akong banggiitan na amigo no kani si Jumong Rodriguez no taga Samantha Homes katong si Wex taga Sarfa na silingan na mo kani si Jumong Rodriguez dili lang kay basta barkada mi mura mi igsuuna na mga kabingka katong walang-wala pa jud ko sa unang mga kabingka no katong walang-wala pa jud ko basta alos walang-wala ko halos siya ni salo kuan sa kuha katudeng tong kuan ako katong pag-discussion ako no katong gi-discuss ako sa dati na akong itrabuan ibisita gyud sa kuha bisag busy kay ito siya nga bisag busy kaysa sa iyang kuan sa iyang sarili pero giadto jud ko niya nagpasalamat jud ko nimo Jumong Rodriguez no part no mao na akong maminsahe sa mo part no mo nag-iingon doon la di ko mutuog kung kuan di ko mutuog og kung wala kang pera wala kang kaibigan di ko mutuo na nana kani pong si pasalamatan po nako ni si DJ RJ Mantalaba no kana si DJ RJ Mantalaba dili lang kay basta kauban na nako na sa grupo no dili lang kay basta nako kauban sa grupo grabe na mong pagsamahan po na ano kuan kanang di lang kay basta amigo mi mura na pud migsuon na mga kabingka no kana ganing na mga birthday do sa usahay ganin no tinuod lang muna na kuan siya usahay dito maulo lang ko ba syempre
maulaw ko kanang mangimbay na sa kuha dito usay gani maluod na siya no. Ang matambag na ako sa mga busing, matambag na ko si mga ay lagluod no, lagluod. Syempre ako maulaw jud ko usay gani kanang walang wala ko kuan alos akong akong kwarta lang bangsa lang pagpadulong. Syempre pagpauli ana kuan jud niya ba kanang tagaan jud niya og pamasahe ana mga kabingka no, tagaan kag pamasahe nga pauli sa uban daw ana bi kanang amigo ninyo tingala mga og kanang kuan ka ana kanang dili ka di ka tagaan og pamasahe. So paslaman jud ko thankful ko na nagkaamigo mi ng DJ RJ Mantalaba no. Katong dili pa mi Davao Mix Club sa una, mao bitong nakasulod ko sa Davao Mix Club kay siya hinundan no, siya dahilan nganong nakasulod jud ko. Mo na akong matambag sa mga DJ RJ Mantalaba bisag wala na ko aning kalibutanan ni dili giti ka makalimtan kato tanan akong gipang mention no, tanan ako gipang mention dili ta mo makalimtan mga kamingka og unsa may metabo sa kuha. Kuan imong gani si Jumong Rodriguez kanang ngano dong kuan daw kay ko nga na ngodon lan insa nga pamati daw kay abi doon na kanang hilas na daw kay ko nagpamati. Mo na kung galing nga dili jud ko maghinilas no, dili ko bisa pag kanang unsa may tabo sa akong karir, di ba? Unsa akong may tabo sa akong kuan, di jud ko maghinilas kay ngano maghinilas man ta kay o mamatay ta ning kalibutanan ni muhala ta madala ba na imong kasikatan, di ba? Dili na nimo or imong kayamanan dili gyud na nimo madala, di ba? Ang kanang imong amigo nimo mga kabingka no, kanang imong amigo dili na basta-basta nga kuan samot na inyong pagsaman kana inyong pag-away niyo sa inyong isig igala, normal na siya mga kabingka, normal na siya, pero dapat unta gyud no. Dili pud na sa punto nga kanang magdumot na lang gyud mo habang buhay. So kumahimo na lang do saya na lang nyo basta ang katong tulog gyud na ako gipang-mention. Nagpasalamat jud ko kung wala sila wala jud. Bitaw mga kabingka, kanilang dagan salamat.